Patay ka naman. Makuha pala kong kwarta. Sige, okay lang maghuhulat. Pwedeng tuwit man ako, nanay. Kaya, May dapadidi ko, papareceive na naman ha mo, ha? Didi na. Didi kita, nanay. Para ma-receive niyo naman mo ko ang delivery. Pili makaharami na yung oras. Ala dapat ka nanay mani. Ang hilak, uy. Sana all. Nanay, may idea ka na kung di kang kanta na yung pa-surprise? May adabay na na idea. May Tikang manay din. Tikang manay din. Tikang manitong din, na surprise. May baraydan ka ba? May barela ka pa doon. Odas, kayo wala din kwarta. Ano tayo magbabayad dito? Kabara ka tayo magbarayad. Pwede na magbarayad. Ay, pambayad na Bombay. worth 2,000 para hain mo. Kadamon money. Package, yan yung may ada birthday cake para hain mo. Yeah. Wow! Sana all. Ma-birthday gift kami. O nanay, may dangayang kami. Iba pang ipapareceive mo, may delivery nga para hain mo. Niha, kukuhaong ko la. Package. Ayaw, di dati hinanit nagbe-birthday diri ikaw. Happy birthday! Ay, dami. Ito there, baby. Yay! Emotional ni nanay. Traffic na yun. Bakit kita ang surprise? Pasay mauli ako. Dagat kita. Yay! Happy yard! Kakantahan ka naman yung birthday. So, kakantahan tayo nanay. Dagan ra ba nagsilpin ka? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Welcome home! Nanay, ikaw ang birthday na si Rich na mamasahon na para hain mo. Nanay, salamat ng Ginoo, gimpaabot ka pa Ginoo pangigaran. Ay, Happy birthday, hilok. nanay. Salamat. Hantanan-tanan nga imo sakripisyo haamon nga imo mga anak. Ayaw na pagpa-stress kay para mahusay ka la permi. Charot! I love you, nanay, and I miss you. From Daisy. Charot! Nanay. Hoy po sa kayo, remember mo sa matak nanay. Day nanay. Malagi ba? Magpapadala kami hinbunay. Paggawas manok. Adlaw-adlaw. Ay pag pina-stress kay mahusay ka. Ang gido. Day nanay. Sana maging maano pa yung buhay mo. Wow, para palagi tayong magkasama lahat. We are 9 children. Wow, with one nanay. No more tatay. Anda kami lang bakod. Nanay, ano mo message para hanin mo mga anak, labihan mga nagpa-surprise sila para hanin mo. Ano mo message para hanin mo? Maraming salamat. Yan isa nakatanan nga nagmamahal ako. Isa hindi rin nila mahal rin tatay basta ako mahal. Diyan! Di na mawag ko. Arty na.
unta nga nalipalipay ka namon hiningain mo pa surprise. Oy, thank you ayuhan. Iyo pa surprise na. Salamat. Nalipay namon, mother. Mga po ang mga anak ni nanay. Thank you so much. Happy birthday nanay. Talang ka pa yung lawig na kinabuhi. Para mas makaukod mo kayo sa pamilya yung mauna panganganakan. Happy birthday. Salamat. Marita. Okay na. Ma'am Daisy, Ma'am po ang Trisha ng iba pa ni mga anak. Okay. Thank you so much. Salamat. Sa uulitin. Contact kami. Ma'am, kaway-kaway tayo dyan. Hindi ka nanay. Damang salamat po. Happy birthday. Malay. Enjoy your day, nanay. Sa message ni Gorgeous nanay. at 69.